Ay. Saan mo? Labas sa magano. Ande. Unakar kira lama. Amay-amay jiga ko nay. Taga mo unakar. Umbatik ka. Hay. Luko ka. Irong. Mga pinakar. Lagi. Ayan, takla. Mga anak di rumah. Ayan ka pinakan ditaan. Akin na eh. Akin na luto siya rin. Ayan din eh. Tanggapin na yung luto. Ni si nanay, aga ng luto. Ading ka pigato niya nanay. Bahala kay tanyanin da kay tan si Lula. Lagi. Alagmat ina Ay. Pasyarin da kay dyan lagi. He! Tunda ka. Nya, mga lukay, dirumang tang kandira. Di masyari ko iyo ha. Tunda ka. Taka! A few moments later. Hai. Konti. Hai. Kulang tuman ako lah, uy. Nay, uja kayo mana kaya? Kini, nggak pira jabatan ni man. Magkaroon na talangkuhan pa sa liya. Ay, 200. Yami. King, kung alam din. Akin, nalapuan nyo. Tinumbok ta ka. Baybayad ka. Nakal mo ha. Tinumbok yun. Pangyo, dyan lang naman eh. Kaya ang kwantad si ka. Nanalukad ka pupuyat mo. Hindi. Uja kayo nga naman ay. Kasabi jay. Hindi. Supaman eh. Nada pa nilo to lah. Supaman eh. Hindi. Lagay yan ay. Sakto. Enggak pura aja. Makakarat lah. Kemana face mask ko? Agaga. Betul ah. Masami ta. Amet. Kini. Yagi ina. Kayo mo unta na. Kulang ya mo ina. Siguro takargaan ko. Uy. Ganda. Eh, sige na eh. Sige nang gawa yan. Pati gaton, amo pinatawad. Gaton?